Ay, salamat. Naabot na gid ang sweldo nako sa gikan sa YouTube. Salamat kay ako na po ning ipanghatag. Ubay na ra ba kayo ni? Salamat intaw sa YouTube. Thank you so much sa nag-follow sa akong Facebook page. Thank you so much. Nya karon nakadawat na gyud ko. Thank you so much. Ako ni hinabang sa mga nagkinahanglan. Thank you. Say ko ano? 5,000. Imuha na alawas una? Oh, yata si mo maestra ring 5,000. Si mo estudyante bilang buhok. Unom? 3, 4, 5, 6. Oh, tagsa kalibo na sila. Kung sa may dado ni mong sakyanan eskwela mo? Ha? Maglakaw ra ka? Dato kay ta? Pag-pour diha? Tarong sula? Ita ning kinabuhi ani. Iput-put ng tagmayos tong anak ani. Terus ginawa na to, sige pagpamugon. Pa kayo, daw short, gisi na kayo, wala nang tagapalit ani. Umika ng alawas na 5,000. Napaya nang yatag na ko ng mga classmate niya. Ita ning kinabuhi ah. Asam tani bay? Ayo, kuwartang papa. Mas papar mo? Tara, gato. Tara na. Tara. Na. Ngayon ita. Pa! Dali ko kwarta be! Awan sa loob ba? Wala na ba akong ka-withdraw? Naawon sa kuri akong wartag makabot mo na pila may alawas yung kuha mo. 5,000 mo? 5,000? Ate kagamay na? 5,000. Tanawon sa akong kwarta. 5,000. Alawas hindi mo karong adlaw. Oh, dahil 5,000 alawas mo karong adlaw. Ihatag sa imong maestra. 1, 2, 3, 4, 5. Sa imong maestra na 5,000. Pilag mo classmate mo? Unom. Unom? 56,000 po. Ina na imong classmate nga utangan lang ko ha. Kay gamay ra kini kwarta ha. Magyo pabidlo ron. Oh. 1. Sa imong classmate na. 2. 3. Tarunga na? Grasya man na? Hindi mo man hulog-hulog ginoon. Tulo to ka classmate ni mo? Unom! Nay! Kulang na ko nga. Oh, tag sa kalibo mo na eh. Oh, at sa gatos. Oh, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, sa imo na. Ikaupat na nga classmate ni mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, ikalima ni mong classmate. Oh, kare sa ikaunom. Kana. Ihatag na, ipalingaw-lingaw na. 1,000 ko, alagay. Kulang na? Oo. Ano mata yang nabilin dito dong, maon lang gini. Kani, maon lang gini. Nah, may ibilin na ni pati bukas. No. Ah, ibilin na ni. Maniot to kami. Nag-auto. Gutom ka rin, okay? Gutom ka. Ano to nga, sniper guys. Hindi ko napit yung Kuya Pino. Ha? Napit yung Kuya Pino? Ang mga kasi Kuya. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Go for a ride down the side, PCH, touch your limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?
feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah, I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. Okay, Bante. If that's just what I gotta do. Hello guys. Guys, Yan, ito yung mga kasama ko guys. Yan. isa lang na kargada guys. Agad kayo. Mga kauban ako. Kauban galuya. Abli na diyan. Abli ba na no? Abli na. Noon ni. Ito na nag-ihap na si Busing. Wilson. Oh, ayan eh Busing. Sila grito. Sila to. Tawag eh. Ambiyan. Tawag ka lagi po. Busing. Ano bayad ni Busing? Kuartas lata. Kak nami guys. Ito sa bili ko panaka doy. Doy, manaka sa kadoy. Ayo, nado. Salah do. Ay, ako lagi. Walang dito. Ko lang. Ang tao na ay. Nay ko do kay mag-ilis mo naka ko. Panaka sino? Ika nagulang ay. Oh, dala. Dala. Adi pa na ay. Balik sa ko guys, hooker kay grabe yung hawa guys. Grabe kay init sa panahon. Boss! Doy! Kargada guys. Kung nagustuhan nyo ang video ko guys, please like and share to follow my Facebook page. Thank you so much, Boss Ayan Vlog. Hey!